May wanted katabang. Inan ako sa papa. Pa. May wanted dito katabang ba? Trabaho ko. Dako naman ka. Lihi ko kung unsaon kasi mga amo kay. Sige pa, mga apply sa ako dito. Ayo. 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 Sa ni mga dong. Ma-apply na akong trabaho ba? Kaya nakita mo kong wanted nga katulong. Sa rabi. Nagasa man ka. Teka, ubos. Tara, ubos. Bye. Bye. Pila edad mo? Tursi, bye. Pwede. Kabaloy mong papa nga panarbaho ka? Oh, nananghid na ko ganina. Sige. Ang imong trabahoon dire. Kita kaning mga kalat kayo sa likod. Oh, kita dyan ko. Imo ning pagpiloon, ipuso nimo. Nya kinahanglan alas 4 sa kadlaw mata na ka. Maglungag ka kay moadto ko sa trabaho. Nya manglaba ka. Limpyuhan nimo ning mga balay. O kana lang sa akong mayon nimo kay mangita pa kog laing trabaho nimo. Okay ta? Okay kayo. Basig Wala na. Basig mangal ka ba? Dili. Basta trabaho. Kana mo na ganahan ako sa bata gyud. Ang imong bulan dire mukabat og 25,000. Okay kayo. Libre na covered na ka sa SSS, covered na ka sa St. Peter, covered na ka sa tanang mga beneficiary sa kinabuhi, covered na ka na. Salamat kayo. Wala problema sa kwa. Basta kay ignay mong papa nga okay kayo ko, okay akong amo. Ha? Okay. Wa pa ka kahuman na imong trabaho unday ganiha ra man na. Sorry kayo, boss. Sorry. Pila na ko ka oras na wala gikan sa trabaho pagbalik na ko maura gyapon ni diri perting kalata. Sorry kayo, sorry. Kaning mga hanger ganiha ako nagkuan ani. Sorry. Kana imong Sorry kayo, boss. pila na lang ka bulan ha, mapuno ko nimo i-kick out ti kanya kung balay. Sorry na, boss. Sorry na, di na mausap. Paglungag dito kay giguton ko, kinahanglan igmata na ko, luto na ha kay mukhaon ko matulog sa ko. Oh, sige. Isumbong ka ni sa akong papa. Hindi kasakitan ko sa akong amo, pwede na ni mapailan og kaso. Bahala kang amuha ka dito, malungag. Bahala, mapas mo ka. Assistant. Ungag na ka? Bata ato eh. Ay, yabag bata awa man naglungag. Bantay lang. Assistant. Asam bataan nga. Amo, wag ako kalungag, nagisugo ko sa papa. Asa man kami ka nagtrabaho ka wala? Sugo pa ko sa papa. Katong isang adlaw palpak ka karon palpak na pug ka gutom ra ba kaayo? Kana imong Mauli dito sa inyo pag-ubang man yung papang tapulan kaayo. Bantay ka sa akong papa, itong anti ka. Sige, ito ba dito? Wa ko mahadlo ka na yung paamahan. Ina, kung isog siya patuwa dire. Bantay na ka, tulong kong papa nako. Patuwa dire kung isog. Okay. Patuwa dire kung isog. Ulat lang kaniya, kaya tulong kong papa nako. Naman lagi ka. Ikaduha na niya ba, ginagdago sa akong amo. Yun sa man niya. Masakitan ko niya, kung isog ba daw ka, tuwa daw dito. Ato nga no dili good. Dili lang kana kay ato una ko imong amo. Tanaw na to kung sa kaisog na imong amo na. Sige pa. Kay na yun diya, bay. Ha? Gawas diya. Tanaw na to kung sa ka. Uy, gawas diya ba? Sa. Isog mong kaka. Ali diri. Gawas diya ba? Sa pangita nimo ako? Ikaw, siyempre. Relax lang, pre. Kay, nanguntahan na rin mo itong isog. Para, doon na ta isog. Sa nang isog ka diyan. Wala ko'y patawad sa mga bisan pag kinsa nang isog ka mo sulong sa kwadro. Uli dito. Salamat kayo.